Sa nakbayan sa Lapu-lapu aron pagtubag sa suliran na kabahin sa mga pagbaha sa Barangay Basaka, Lapu-lapu City Engineer sa office nagsugod na paghimog open canal samtang lokal nga gamahanan musangat gyud og kaso batok sa responsable sa pagtambak sa fish pond kaniadto sa sitio Tangke, Barangay Basak. Si Luan Mirondina sa report. Gisugdan na kaganihang buntag ang excavation alang sa duha ka mga open canal sa may sitio Tangke, Barangay Basak. Matod ni Engineer Maribeth Soronio, Lapu-lapu City Engineer, Hayan, mas mukusog na ang pagdagayday unya sa tubig uwan ngadto sa Karahay Creek. Makaabag usab kini sa flow sa tubig gikan sa kabalayan nga naalihan na sa mga establishmento sa dapit. Katong sa mga naapit o gikural na. Oh, right side. Ato po to dito taparan atong linya o open ka na lang para ang gikan sa mga residents nga tubig maka-flow na padong dito sa creek. Samtang gipahibaw usab ni Attorney James Saison sa City Legal Office nga gihanay na nila ang kasong ipasaka batok sa responsable sa illegal nga pagtambak sa fish pond. Kahinumduman sa gipahigayong ocular inspection niadtong Biyernes, parehong gihimakak sa DNR 7 o BFAR 7 nga mihatag sila og permit alang sa pagtambak. It behooves upon the city to file the appropriate charges against the registered nga lessee no sa fish pond kay ang atong assumption sila man ang registered lessee so sila gid ang nagtambak sa yuta. Gipasabot ni Saison nga samtang gihanay nila ang kaso, lihuko na sa dakbayan ang pagpaluag sa dagan sa tubig sa Karahay Creek ug ang pag-excavate sa gitambak nga filling material sa fish pond. Dili mahimo may nga kanang ang mga tao maghuwat o kanusa nabay resolution ang kaso niya maganto sila sa dugayng panahon no. So dili na mahimo o di sa na matugot sa syudad kay number one kita ta nga di gyud komportable nga daghan kayo ang tubig dito nagbaha sud sa ilang balay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.